Hello, good morning. Niya sa ta niya na punta ron sa atong Silly Farm. Visit na sa ta. Ano ni update na to karon no? Daghang bunga oh, ni green na siya. Ikalima na ni kabuuan karon ni ato ang sili. Ato ning testing ning tanom kay first time pa po ko nakatanom og red hot sili. So nagian na to mga problema ani sud sa lima ka buwan. Limero ako nagian ani nga sakit sobraan og abono or nakuangan mo ito abono nangulot ang dahon. So sensitive kini siya kay makuangan abono mukulot ang dahon, masubraan pud mukulot pud ang dahon. So ato nang nasulbad natay nagamit nga medisina nga mo itong gitira punjay dito o insecticide pud. So gitirahan ako og cumulus fungicide. Naayo, naulian. Bisan gani katong nag yellow na. Naayo. O kita ninyo karon og dahon ni green na kayo. Unya nakaagi na sad ko og lapnos na ipipila dili daghan. Naay dahon ay ang bunga nga nalata. So nag-search ta, nagpatabang ta ni ChatGPT. Brightest ChatGPT. Gitudluan ta kung say gamiton. Muna nga akong igamitan og Nordox 75. Mahal sad. 500 kapin ang kuwan to. 500 grams sa ganito. Akong gitira karon ako nakita nga mayo na naayo. Unya ang pagpasanga o pagpabuwak pulyar kada semana ko pulyar ani gamitan ako og biotonic og agrowell. Nasa ko'y napalit lain nga akong gi-alternate kanaan 3 in 1 ko na to. Effective sad. Ako nang nasuwayan. Ang insecticide akong gitarget nga makapalit ako og score o Pegasus. Mahala sa ning mga medisinahan. Mahal kay mga medisina ang para sa sili, para sa pepper. Manang kung manano mo og sili, mas may nagi kay puhunan makapalit mo anang mga medisinahan. Ang the best gid ani nila kining mga mahalon nga gikan sa Syngenta, sama sa Amistar, Alika, Score, Pegasus, Megatonic. Ang mga maayong klase ni nga abono pero perting mahala. Abono naman, foliar o insecticide o fungicide. Nga para sa kulot, gamit ng cumulus, barato ra. Unya ang para sa lapnos, Nordox 75 akong gamit. Akong nakita, naulian man yun. Wala naman no. Okay na kayo. Unya nakita na ko nga gitirahan ako ni karon og biotonic. Wapo na kay dahon no. Green na kay dahon. Oh. Ang dahon no. Kaya tinindutan na, nilabong na sa mayo. Okay, isuro ito mo. Ni siya karon ang result sa akong garden. Gunahan na nasad. Bunga pitindahan nagbunga. Yan ay buwak daghan. Ni karon. Say nasagol Bisaya o habog kayong Bisaya o. Tupong na nako. Nanay bunga o. Pero mahurot tagkaon pirok-pirok. Nitambok yun siya. Napay gamay o na medyo mag yellow. So, ang dahon niya okay na. Kani, kulot kay ni siya sa una. Napamagani nabilin pero wala naulian na siya medyo ni action na green no.
daghanang nanalingsing oh. Daghanang bunga. Ipikid akong gitira nga biotonic. So mo ni mga kaibigan, mo ni ato ang farm. First time na kong tanom og sili, red hat. Daghan sa tag nagian nga problema pero di lang ta mo surrender. Sulbad ra gyapon. Okay, bye-bye. Click like pud mo diha, subscribe lang po daron natay makakwarta ta na atong vlogging. Okay, bye-bye. Thank you very much.